Kastala ti biyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana ti mister a managtulong ken ni misis na. Responsable a padre di pamilya. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyan! Under talaga. Asino ti katawan pare? Ni kumparik man nga anday. Kita mo, agibilbilag manen iti linabaan no, di paraangan da. Nagpaiso linabaan na nga taamin da kita. Kat, sino ba'y kumangit sa bali amang laba? Ni misis na kuma? Bagay na talaga tinagan na nga Andy. Andy! Under di saya. Oy, mangag na ka. Di mo katkatawaan. Tanya kumaita na mangag na. Ipukaw kunto pa nga under di saya. Aginom takit din. Ado pa ti arak kan pulutan ta. Siya takit di pare dagaon. Hello anak, kumusta kayong dita? Di ka madanagan, Mami. Nasayati ka sa saad mi dito balay. Imimbag ka din ni ading mo nga agoy uyak. Wen, Mami, saanin nga agoy uyak? Tinumar na mo ilaang dagiti agas kan vitamin aginatang ni daday. Ha? Anya nga agas kan bitamina? Kano ko na ni daddy yung nga igatangan na iti agas kan vitamina ni ading mo. Isuan ni nayunak di impaw iko akwarta. Ah, tinggatangan na siguro Isuan na imbagan adagos. Awan mo't kami tinakitak at tinumar ni ading ko nga agas. Ayan ni daddy. Kwa, Mami, napan nagtrabahon. Sige nga Rod, kasaritak inton sumangpat. Ibagam nga umawag aktaw, anak ko. Daddy, agrain ka. Aya. Kunak man no napan ka nagtrabaho. Naglanganak pa ilang. Naginom ka manan. Basit lang. Kwa, awagan na kanto kano ni Mami. Tapay ka naman na ya. Adun tumanan nga istoryanan. Adda kano damagan na kan ka. Kasari tayo pa ilang kinihating ma. Makatuturo ka. Day tantumot panaginom mo ti agado. Ay, di mo ibagbaga kini mami managinuma ka. Numawag. Ibaga mga dak pa ilang iti trabaho. Karende! Ne, pare. Apay nga sikat yung karkaray di taro bayan niyo. Aglut-luto ngamin ni misis ko, pare. Kitinton madamdama, aglaba ka manan. Nagadungarun tilalabak, pare. Naurnong manan. Puunay ka matan. Pero may mati kinandar di saya mon. Andra sasahon mat. Wan mat. Baon-baonan nakalat na ni misis mo. Mayat ka mat. Kunam lang day taa, taday di abroad ni misis mo. May kakit di. Nagiinom tayo. Ay, di nakawisan, pare. Umahikan. Nuagungot ni misis mo, di ung tamtumait. Nubukawan na ka, o di bukawan mo. Saan ka pa, Ander, pare? Di mo ibaba, inti puli tayo alalaki. O anyangay, kumusta ka dita Hong Kong? Ay, nagrigat manang pasaray sa anak nga ginana. Manumot ngamin atawan mo ditan. Kaano kaaya nga agbakasyon? Sa anak pa'y amabalin nga agbakasyon amanang, tababasit pa'y dagitubing. Kinsi na pa'y lang di inaunami. Ay agawid ka, taumay mo kitaan, no anya ti aramidan nila kay mo. Anya? Apay, di mo pa'y amaw. Di anya ngay manang. Kano inaldaw ko ang makikita ang makiin-inom kadagiti artek alalaki dito'y lugar tayaw. Ni, apay ngay asaan nga ibagbaga ni Jenny kanyak daytan? Siyempre, ama namot nga men. Ay na, ado ti kalukwan na day ta asawam. Isu nga agawid ka.
Unak man nung kuna mga yabam ni pare andi tagsasango tayo. Inayabak mo, tanalabsak nga karkaray di tarubayan da. Ang mo ko na naman ta sumaruno. Ang mahumpay mo. Oh, mabuti nga talaga kan ni Baka na. Andira talaga ngamin, pare. Mangibabay ni Tipulita yung alalaki. Ay, pare tagula. Hmm. Di mo tultuladan da dya kumpare ma. Siya, agbali na kaskin ko na. Iti uray ka ano man. Santo ang mapasamak na ita kanyak. Dahit at itandaanam. Una. Sa bagay, adda nga ron ni Bakit mo dya brown. Ngala, agsat tagid din. Saan man atila pagsasaritaan da? Makapakapsot na ita abanag. Hello, Jenny. Sana yung nga imbagakin ka nga ibagamkin ni Dadim nga awagan nak, tagsarita kami. Imbagak mo't day takan ko na, mami. Kat apay nga rod nga ginggay kat awan pa'y awag na. Diyak mo ah. Anya ayater aramidin ni Dadim, taawan lati oras nan nga umawag kanya. Mapanagtrabaho siguro ah. Apay ya siguro. Mami, nalpasan ti recess mi. Agsubli ako ni Jerome. Umawag kan tumanan inton maminsan. Sige nga rod anak ko, agan anad ka ah. Taybilin ko, ibagamkin ni Dadim, tawagan nak to. Anya dito nakasupot ang ginatang mo dita kantina, pare Andy. Diaper, pare. Ay, unay ka maten. Tapati diaper, si kapay ti mapan gumatang. Ni bakit mo ngay? As-asikasun na nga ron dagiti anak may, pare. Pare, saan ka kadi apaander unay? Ay na, pare. Ibagak manan ka. Sa anak nga andar. Anya nga ron tar aramidem ngay. Agkarahid ka, aglaba ka, agluto ka. Saan ka di apanagander ti kasta? Apay, pare. Saan mo pa'y anang nagjepagsasaw ako nana? Ti mister ama nagtulong ken ni misis na. Responsable a padre di pamilya. Wadula amin. Saan na nakasta ita, pare? Sa bali itan ti panawon. Kahit sika ngay pare. Anyamot ngay dahitan nakabulsakan ka. Daytoy? Arak daytoy, pare Andy. Shut manan na! Nay, ako nga kurnig ba't ti pulutan tan? Saan pa nga ro na nagipawit ni bakit ko, pare? Ay, kaya't mo asawon na ibusan kaan. Mas dawak nga ro. Itamang payasan na nagipawit. Ay, kat awagan ah. Dayta talaga ti aramidak. Don't worry, pare. Apaman nga gipawit ni misis ko, buon to alit ti pulutan ta. Kapaw! Dayta! Daddy, jay balon ko ngay ija eskwelaan. Awan kwartak, saan pa nagipawit ni mami oh? Awan mo't lang balon da ading ko. Ano saan nyo pa ilang ah? Kasaritak ni mami oh, inton madamdama. Kuna na ngamin nga awagan niyo. Madamdama nga road. Agpaludak pa'y. Mala, ingkay agiskwilan. Hello, bakay. Hello? Bakay. Nasaya at matay mawag kan. Idi pa'y nga uru-urayot ti awag mo. Kaano ka nga agpawit? Awanin ti alawas na giti ubing. Awan mo tan kanan mi. Dayta adagos ti damagam kanya. Kwarta adagos. Apay, saan ka nagtrabaho? Ay, agtrabaho ak. Inaldawa ka ba nagtrabaho? Apay, kiti na saan? Narikat na talaga tibiyag dito'y Pilipinas. Saan mo nga irason dayta si kadagol? Kaslag dua-dua ka pa'y kanyak itan. Di mo pa'y impakita di impaaramid mo ako sina. Kat manon, tinaipawit ko para iti dayta. Nagdiskumpiyado ka mo tan, bakit? Nay, apay nga akas tatisaw. Sak amin ti makamo dito'y balay. Mga sikaso ka dagiti ubing. Agtagi balay, kas kada aminan. Di mula mo tirigat ko dito'y. Pagdua-dua anak pa'y. Kaya't ko lang ang makita di impaaramid mo ako sina. Nagadu ka nga'y bagbagamong. Agpawit ka kit din. Tani, awan kwarta amin. Saan man at tila madamdamag mo?
If I sing you a love song. Oy, Dagol. Sino kay tayin? Ay na, di pa yan mabigbig. Gapo iti bartek mo. Si ka ni Sharon Cunita niya. Anya? Ay, San Gayam? Vilma Santos Gayam. Ay, wan, si ka ni Sharon Cunita. Nabartek ka una yan. Saan pa'y mat? Kita man dito kadwam, anak kadumog. Nakaturugan. Agring tumot lang dito yung tumadamdaman. Ala, labsan kayo dito yan. Ah. Ala, ituloy mo lang tati agkanta. Anya na pa nagtrabaho. Kat no nalabsak laang nilakay mo, nabarbartek nga kanta di taigid ti kalsada. Kanurumbang ko mga day trabaho na. Ay na, naguray ka. Taisen ko tiya video, tapno mamati ka. Ay manang, i-video tumatan aji kusina me. Takita man no, da nagapuanan di impaw it ko a kwarta. Apag iso, lumabas ak ija inton madamdama. Ibijok to. Dinay, imawag kan ka ni mamim? Saan mat, daddy? Apay ngay? Kunak, umawawag kan ka. Ay, sus, agtudo manan. Ay, daddy, jay kusina, saan pa yan natarimaan? Agtid-tid manan. Ayaw na niya. Saan ka makapagluto, nagtid-tid ijay kusina? Ay, ako. Nagtok-tok-tok. Ang kalukatan tiri daw. When daddy? Ay, sus, sa mga ano, agreeding man yung kuryente dahi ta. Sapay jak nabayadan tinaudi abil mi, hindi na palabas sa bulan. Daddy! Saan patan ni mami? Anya! Anya ka matlang baka. Apay nga, di mo yung bagbagang agawid ka. Kaya't ko nga ro da sorpresaan kayo. Ne, apay akas la saan ka anaragsak anagawid ang. Ay, naragsakak. Apay kiti na saan? Naragsakak ko namngam na kami suot ka man. Naragsakak. Daddy! Ah? Adong tagtid-tid ijay kusina. Anya nga daramida. Gini, mate. Magsasalita kami kini mamim. Umay ka mang isturbaw. Dayta, ti umuna adamagakan ka. Apay asaan mo nga impatarimaan deta kusina. Nangip-ipanam jay kwarta nga impatulod ko ako na kapag patarimaan mo iti kusina, Amam, no apay akila at anagawid Gapo ta jay insen kanyak ni manang ko a video day ta kusina. Marak-rak-rak payla ang aging gayta. Kuha nga min, bakit? Kan ado pa'y tisaan anasaya at nga indandanon ta kanyak. Maamwak itan tipod no, dagaw. Anya pa nga iti ururahin ta pare. Siyatan Urayin taman pa ni pare Dagol. Taman nun alawas ajak nakit-kita kay. Kat no si Mang Perten ni bagat na. Ay, adan? Jak na maamuan Kalahat kanwa nagawid. Ay, uri ka. Isunsa mo aday ta nakasusun iti batya. Ay, abanta Pare Dagol, papanam! Kuha pare. Mapang kami man dita karayang kini bakit ko? Ay! Anya da ito, sinusuon mo? Labaki jay karayan pare? Anya? Sikati aglaba itan. Wenen pare. Ay, nabaliktad sa matilubungan. Basta latibiyag pare. Ay, tipod no alalaki. Aglaba no nakabasol kan ni misis na. Parta kam timag na. Tagluto ka pa'y inton madamdama. Wen, bakit? Titan gagayen, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti mister ama nagtulong ken ni misis na. Responsable a padre di pamilya. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mat direksyon ni Teresa Calay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basin. May sapay, sagot ka na kayo. TMPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.